Gatusan ka mga bata ang napahalipayan sa kapulisan sa Davao City kung asa nakigalayon ang GMA Regional TV sa gift giving niini sa Tugbok District, Davao City. Ani report. Anaa sa 50 ka mga bata ug persons with disability ang nahatagan og pahalipay sa revitalized police sa barangay sa Davao City Police Office atul sa ilang pamaskong handog 2020 sa barangay New Valencia, Tugbok District, Davao City. Gawa sa kalingawan pinaagi sa mascot ug magic trick shows nang hatag sab sila og mga dulaan ug bugas nga gidalit sa GMA Regional TV isip media partner. Ito po ay aming inisyatibo upang bigyan ng saya ang ating mga bata, lalong-lalo na po ngayong panahon ng pandemya. Kami rin po ay nagpapasalamat po sa ating GMA Regional TV sa pagsuporta po at pagbibigay po ng mga aginaldo upang i-distribute po dito sa mga bata. Samtang nanghatag sab ang kapulisan sa talomo og school supplies, vitamins, grocery items, mga dulaan ug uban pa ngadto sa usa ka gatos ka mga bata sa barangay Matina, Pangi. Buot sa kapulisan nga mapabati sa kabataan ang Kapaskuhan bisan pa man karong dunay pandemya. Ikaupat nga higayon na kining ginahimo sa kapulisan sa Davao City kaabag ang ubang pribadong sektor. Kahit po may pandemya, tuloy-tuloy po ang Pasko. So dapat po tayong maging masaya, tulungan po natin ang ating mga kapwa. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.